Si San Pablo sa unang pagbasa mi hagit og pangandakay. Sa maning pangandak sa in English, boasting, or sa ato gara-gara or paggarbuhay niya. Kasagaran nato labi na kani mga bata pata naagi ta aning batasana paggaraay ba panindotay sapatos, panindotay duaan niya. Kusog kita ingon sa imong kauban, kami naami ko kami gyud naagid mi ana, kami do nami ako gyud pirmi kita ana ba kanang mura batag atong palabuan ug unsay gisultis atong isikataw nya. Dunay daghang klase sa palabuanay or pangandakay. Gani karon malingaw ta aning atong mga magtotoo nga naglalis nangandakay sila og kinsa gyud tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, kinsa gyung relihiyon ang tinuod. Sige ta nasa na pangandakay magsidinghagay na guna sila, usahay managrambol na guna sila sinupmagay kay sige gyud pangandakay gilingay mong tupad ingna kalabaw ka nako ingna siya ba na kalabaw ka nako ingon na siya sa hait palandaan lupig na tika kay putot magigastanan ya sa naong na daghan tag pangandakay. Pero kasagaran gyud mo ending kita nga ang pinakanindot gyud nga ipagarbo kini yung bahandi. Mao bitaw na nga ang usa ka tawo bisag maghilom-hilom pero munindot na ginang balay, munindot na ng sakyanan, munindot na ng iyang bank account, ang iyang negosyo mudagko na kayo bisag maghilom-hilom pa na moingon dita ngiga tawhana ngiga ana unenta wala na way tingog-tingog na basta naana gani kay bahandi nga gikuptan kana the best na gyud ka ana. Ang tao mubaw na ginani mo besag di pa ka magtingog-tingog kalma ra tawhana simpula raw pero tan-awang sakyanan tan-awang balay ana din ano. Kami sang mga laki nga among naong igo-igo ra pareha ning akong naong niya mag-agbay-agbay mig chicks nga perting gwapa so ang ngiga tawhan nagiunsa ka na niya iya baka nang tiunan ano mao sa mga babae nasa mga babae nga igo-igo ra sag naong pero ang gikuptan-kuptan pagka mga tisoy pagka mga gwapo mo sa tab kailad sada mamubaw ta. Pero si San Pablo ang gihagit niya pag inandakay kinsay mas nakasunod ni Kristo. Kaya tugong panahon na doon na naman ko yung mga magtutudlo nga nagsigig sulti labi na gyud ang mga panig sa mga Hudiyo nga sayop ang gitudlo nila ni San Pablo, mas tinuod silang mga nagsunod sa Ginoo. Og dinhi sa hambugay matud pa ni San Pablo bahin sa atong pagsunod sa Ginoo muratag buang kay ang atong ipagarbo dili man ang mga nindot nga mga butang atong gihuptan sa pagsunod nato sa Ginoo. Ang tinuod di ay nagsunod sa Ginoo ipagarbo niya matud pang San Pablo sa unang pagbasa ang iyang sa tingon ni dire kung mangandak man ugaling ako mangandak ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Mangandak ko sa mga butang nga nagpakita sa akong kaubos sa akong weak sa akong mga pag-antos. Kay kani mga huyang nga tao daghan magini sila antosonon. Maoy iyang gipagarbo. Muna daghana niyang gihisgutan sa iyang pagsunod ni Kristo. Kalima siya gilatos og 39 ka lapdos sa mga Hudiyo. Hudiyo ba to?
labaw pa ang paghago ko, ug mas kadaghan ako nabilanggo kay kanila, mas daghan pang bunal ang nahiaguban ko kay kanila, ug labaw pa kasubsob ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako, pahamtangig katluag siyam, 39, kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo siya gilatigo sa mga Romanhon. Makausa gibato katong giguroy na siya kay abig patay na. Makatulo siya na lunod. Ang usa pa ani nag utaw-utaw siya 24 hours. Kining iyang gipangsulti pasabot unsa may tan-aw ninyong San Pablo. Dato o pobre? Husga. Pobre. Matod pa niya diri, wa ko'y balay, wa ko'y kaon, wa ko'y kapasilungan. Mo'y iyang gipagarbo. Kita di kita ganahan hisgot ani. Way mag-contest aron mahimong pobre. Way makig-contest sa padaghanay o pag-antos. Way mag-contest sa padaghanay sa imong gidawat nga mga pag-ungaw sa kamatayon. Lingiyay mong tupad. Yung na-contesta, kinsay unang mamatay. Sige. Ingna ba na imong tupad ba? Na-contest ba ta? Kinsay unang mamatay. Way mag-contest ana. Kasagaran gyud mag-contest, kinsa gyoy mas secured, mas gwapo, mas gwapa, mas dato, mas kusgan, number 1 gyud ko ana. Pero kang San Pablo, contest tag kinsay labing nag-antos, kinsay labing way kwarta, kinsay labing way balay, way kapahuwayan, kinsay labing tinamay, kinsay labing dinaog-daog, contest ani. Maunay nindot kayo nga contest nga wa na himoa sa mga relihiyon karon, bisan nato mga Kristiyanos, Protestante, born again, Katoliko, wahi nag-contest ana. Ay sus, ang gikontisan ang siging pagarbuhay o kinsay maayog, kinsay pinaka-bright nga mo gamit sa Biblia, pinsay kinaka-bright nga mo hisgot ana mga history kana mga doktrina, maoy gihisgutan kinsay ang musikat katong may kay mo tabi, kadtong may kay mo debate, maoy musikat. Pero huwag nag-antos, kinsay labing pobre, kinsay labing nag-antos, kinsay labing manggihatagon, kinsay labing mapailubon, kinsay labing mapasayloon. Huwag nag-antosan, huwag nag-contest. Nga, sugda na to. Sugda na to. Gusto mo musugod? Sugda na to karon. Magbutang ta diha lagbok diha sa pultahan kada buntag kada adlaw, butang tag lagbok nya ibutang imongan nya ato tong butang ag kategori kana bang ana-ana babadlis-badlis ba na ikolom sa kinsay way kaon, kinsay way kwarta, kinsay gitamparos, kinsay gidaog-daog ana, kinsay pinakadagha gipasaylo. Butang ilan ninyo dito katuloko nakapasaylo, kaupat ko nakahatag o bugas ana, hatag ba contest ana. Mauna na ang giingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Nya unsaon man na paghimo, kinahanglan atong ipaambit ang tanan dinhi sa yuta, ang tanang maayo dinhi sa yuta ipaambit nato sa atong isig katawo. Mo nay gitawag og generosity, ang pagpaambit. Nya kining generosity mo imbitar ni sa laing mga virtues, sama sa purity, forgiveness, humility,
sa panadiha, kindness, sacrifices, mo imbitar ni siya. Kay kung manghatag ka, mura man nagmalangkat gikan nimo ang imong gihatag. Nga bitaw gabi sa atong short nga program para sa akong 19th anniversary. Salamat kayo sa mga mihatag og mga messages dito, no? Nalay say uban exaggerated rasad kayo, pero sige lang, ako lang na siyang dawaton. Pero ang pinaka core dito, ang akong ginagmayng mga pag-antos, ginagmayng practice sa generosity dinhi sa atong parokya, nakahatag di ay og nindot nga impact ngadto sa mga katawhan nga akong gialagaran. Lingay mong tupad, inaon sa may imong nakita ni Father Siano, yawanon o Diyos nun. Tanaw ni mong Father Siano, yawanon o Diyos nun. Kana lang, simple lang summary. Wa may naghisgot kayo gabi o sa akong pagkayawanon. Pero sa tinudan ay nabiya ko yawa-yawa. Nabiya sa ko'y kahuyang, na ako'y daghang sayop, na ako'y daghang nabuhat, nga sa lawayon, nakita o wa makita. Pero bisan panining akong kaubos, bisan panining akong mga kahuyang, ako ginanggi paningkamutan nga ang sentro sa akong pagkapari, maugyod ang pag-antos para sa akong gialagaran nga katawhan ug sa Ginoo nga akong gihatagan sa akong kinabuhi. Muna ang una gyung gi-practice nako mao gid ning poverty. Kana bang di jud ko maghuna-huna nga magtigom og kwarta para sa akong kaugalingon, nga magtukod kog balay para sa akong kaugalingon, nga magsigi kog palit ana mga sakyanan nga nindot para sa akong kaugalingon. Kung naaman ko'y balay nga tukuron, apil gid ana ang tanan. Kung naaman ko'y sakyanan nga paliton, para na serbisyo sa atong katilingban. Og tungod ni ini, ubay-ubay na ta dinhi og projects. Kaning atong mga slots, kaning atong mga slots karon, nindot kayo kay maggamit gini din hitanan, kay di man gini nako kuhaan bisag 1 centavo, recorded man itanan, di ko ni kuhaag 1 centavo nga para gyud sa akong kaugalingon, isud nako sa akong bank account, dili ni nako buhaton mo na. Salamat kay ninyo ha. Karon ang atong SBF DAG as of yesterday niabot na ang atong halin og 27,986 ka slots. Congratulations ninyo nga ni practice kada ninyo palit og slot dinhi kay generosity may itong gisgutan, usa gid na sa magpatigom og bahandi didto sa langit. Kanindot unta nga mas dako ang inyong gitigom didto sa langit kaysa dinhi sa kalibutan. Si San Pablo, ang tanan gid niyang bahandi iya gyung gihatag tanan diri sa kalibutan, apil ng iyang lawas nya mao nang nahimo siyang one of our 2 great pillars of the church sa pagtuo. Grabe kayo ang iyang nahatag nga bahandi dinhi sa kalibutan, iyang gi-share tanan, mao nang dako sa kaysag bahandi didto sa langit. Kay kani man kong langit mga igsoon sa gisulti ni Kristo, inversely proportional sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung pilay gitigom nato sa kalibutan, mao sad nay atong giwagtang didto sa langit. Kung nagsigag tigom ba, pananglitan, millions ang imong gitigom dinhi sa kalibutan, millions pod ang imong giwagtang didto sa langit. Nanglitan, kiskis kas imong kilay, pilay kantidad na. Mao sa na imong gikiskis dito sa langit sa imong bahandi. Giputol nimo imong palupyan tiyob sa pagkuan kay mga grasya nas Ginoo. Grasya nas Ginoo nga dunay equivalent
value dito sa langit imong giputol kay di ka gusto manganak. Aduna sad kay giputol dito sa langit nga grasyas Ginoo. Labi na gyud mag-abortion ka, kanang abortion kinabuhi na gud na imong gipatay ang kinabuhi dias imong tiyan, agipatay pud nimo ang imong kinabuhi didto sa langit. Pero kung pananglitag magpakamatay ka aron lang mabuhi ang bata, kana duna nasad ka didto'y kinabuhi sa langit. Wa nimo kiskisa ang kilay, imo lang gilimpyuhan, kana duna nasad ka dito'y limpyo kaayo nga lugar sa langit. Inversely proportional ba? Nya kung imong gihatag ang tanang bahandi nimo dinhi sa kalibutan, kumpleto intact sa ang imong bahandi dito sa langit. Inversely proportional. Manabantay na ninyo kay mo ginay sikreto. Nakaron sa ato sang 19 slot challenge niingon man ko ato makaabot untag 120 kay nilapas man sa 60 nga first nako nga wish, ning wish na lang sad ko og moabot unta og 120. As of yesterday, ang atong halin niabot na sa 19 slot challenge, niabot na og 141 ka 19 slot challenge. So, salamat kayo. Ngiga gini niya. Kani ang ni appeal sa atong 19 slot challenge, mas daghan ni sila dito kay 19 good ka slots ilang gipalit. Nga ato pa ning kwentahon, ako lang yang ihatag ang final nga husay o pilagi na palit pag-in sa atong challenge karon tingaling mga Domingo kay ato pa ning claim mo ng uban na pa may mga wapa ma-claim nato sa mga kwarta padala mga 19 slot challenge lipay kay kustanan nga ma-challenge di ay ta pagkamanggihatagon nya karon unsa may reward matod pa diri sa atong tubag sa Salmo sa tanan nilang mga kagul-anan luwason sa Dios ang matarong. Kining akong gihisgutan nga naliwat ni San Pablo, naliwat ni San Vicente Ferrer, naliwat nilang San Roque o uban pang mga santos kanunay ning why kagul-anan, why stress, why wabay ka nang gitawag nato bag bugat nga kaning pagbati. Pirmi ginis lang malinawon, malipayon, kontento, pirmi ginis lang balaan. Sige be, lingi katapusan imong tupad. Ing naapakaroy kaguol. Og na kay kaguol, pasabot, minus ang imong bahandi dito sa langit. Galabi din his kalibutan. Tanawa, kinsa may mas dakog kaguol, ang nagdaog 5 or kahingawas kinabuhi ang nagdaag 500 pesos o kanang nagdaog 500,000 pesos kanang maglakaw sila sa daan ba hay may mas relax o tanawa kakakuha na wana simple ra kay nang analysis ang nagbitbit og 500 pesos mas dili kayo kulba iyang kinabuhi kaysa kadtong gadaha og 500,000 pesos. Sige, magkuyog ang nagdaog 500,000 pesos o ang nagdaog 5 million pesos. Kinsa may murag mas relax. Ang 500,000, okay ra. Nya ang 5 million nga nagdaa og 5 million, magkuyog o ang nagdaog cash nga actual nga 500 million pesos. Murag din natin iganahan mo lakaw ay kisa nasagoy mo lakaw bisan gani ka nang gadag 5 million di na namulakaw hasta ka nang gadag 500,000 ari na sa kanang sana sulod sa balay niya mo kontak na lang na o kana gani mo pick up niya nga kanang trusted persons pasabot taas na kayo ang level sa iyang kahingawa nga di na gani siya mo pakita sa iyang isig katao luoy kayo magtago na lang taas kay kural na pagyoy barbed wire na pagyoy CCTV purti pag yung iro ibutang sa gawas sa ilang kural ug sa sulod sa ilang balay purting iro kay para mo paghot inigduol aron makabantay na sila naa pagyoy security guard apagid siya didtoy mga gigamit nga mga natural sana kanana mga supplements kay para ang iyang kaugalingon hadlok na mamatay hadlok na wa na daghan kay kahadlok hangtod din ana siya katog tungod sa iyang mga security patay
manindog na ta mga buutan.